Sila dagoy na inom pre dili kita. Sila boy ubog. Ubog ginawa mo sa. Pre. Noon sa makapre. Pasensya gi kayo pre kay mura gi kan gid pre da pre. Ay pre, kabalo. Tambal eh pre. Inita kayo pre oh. Init yan eh pre. Kasaba gid ni ron dito ba? Kasaba gid ni dito abot dito mama pre. Tambal usa pre. Ah, Tambal. ay oo pre basig kulang ra siguro ko kuan pre. Dili mo ikaw kulang pre. Ang motor mo kumoy. Kulag ino. Ah, Gasayaw-sayaw ta sa nagdala ka. nasayaw-sayaw ning motora day pre. O gasayaw-sayaw ta. Ah, sus pre. Sao ra pag dagoy ade pre. Okay. Sus lami. Kaya po na pre. Lami. Tara pre, bit-bita pre para to restock dito pre. Oh, Stock na sige. to. Ta. Bala na si pre balag buyo ding motor pre. Paanda ka na. Balag buyo ding motor pre mo pauli kita pre. Di pagid mo andar motora pre buyod na kita di kayo. Pre, oy. Andar lagi. Oh, tara pre. Ay sige inom sa ibaw. Pagtarong mo ha? Kaligis ngayon mo ani among motor. Pre. Punta man pre. Nama da checkpoint pre. Checkpoint. Oh. Checkpoint. Magkakis di kono mong motor na. Pag-or ba kaya mong motor, dumugan pa ninyo? Babag. Inyo habre nindala. Dati, uwa mo ka balong buyod ng motor. Nakainom rin ba ng motor? Di ba pre? Oh. Unsay balabag ha? Kadako sa dalan, naami sa daplin nagpating nang niagi mo ang daplin. Sako mo? Oh, nasuko me. Oh, kapit mi niyo patyon. Naisog mo. Good day mo. Ardi buwagi ng motor nga nakainom. That's the plan. Unsa? Ang motor mo'y nakainom? Di ba pre? Oh. Ilado kayo yung mga nahong? Hubaw? Ya, motor inyo pa sila? Unsa ko na pre? Ubog banuta. Dili lagi may ubog lagi. Nakainom ra ang motor. Nakainom mo ng motor mo na. Gasayaw-sayaw mig. Ga. Gan, saya ang motor pre kay ubog pre sa. Oh. Kunya kita pagi pasakit na. Ayo. Kay nakainom ra ang motor. Pagkahilasan ninyo sa di pagi mo angkon nga nakainom mo. Para plan mo da. Para plena ninyo ang motor. Eh, mga gimi. Unsay pada plane? Kami mo pada plane? Na nagami sa daplin, ipadaplin kami. Unsay imong ganahan hakoto na mo ni among motor dito sa kalibunan? So klaro ni maghubuga. Iko na sila mo padaplin pre. May dungula pa ninyo. Oy. Wa mo ka ba, te? Sila dagoy na inom pre dili kita. Sila boy ubog. Ubog ginawa mo sa. Maayo kay kami na hubog. Pagtarong ba mo ha? Kara mo ha? Kamo ning nagsigig sayo aning dalan nga nag-agi. Kami pinano ay hubog nga nahutdan rami gasolina. Unsa ko na pre na hotdan gasolina pre. Nautdan sila, pre. Hotdan og gasolina. Oo. Taga. Da, iniwanan niyo. Mauna ni Ron. Yung may tagana ni yung ilim nun. Di may pares ni yung mainom mo eh. Bahala ni amo ning agako ni among motor dito di lang mi mo inom. Di mapras ninyo nga ingon nagkuan. Nganong ka inom mapud mo? Nga nag-drive pa mo og motor. Disgrasya ko mo. Gaino may kay kuan ba? To make a base kuan ba? Ayongon.
na may paliton butika. Di ba pre, ayaw kong to pre sa? Ayaw mo. Wala po ka nalimot pre. Wala, pre. Eh, wa pa mo kuno bugato. Hubog de karo pre. Para uy, gamay. Nakainom ra. Kainom. Dito may gabi palit may kuha na may paliton ba? Nya, among tang isugod to amo ang paliton. Di man sila mo. Di man mo sugot tong just lady ka. Isukot na mo. Ubog-ubog na lang may kay. Bubog na mo. Suko kay me. Unsa mo dai yung paliton di ay? Kung di man musugot ng sales lady nga isukod ninyo. Kuan. Pak. Kondom. Unsa kondom? So what's up mga kadangag? So thank you so much yung pagbuwan nga ini nga video. So joke ra ba ito ha? Ay kanay mga kadangag. So i-subscribe na ko sa akong YouTube channel kay mag-start sa akong sa akong YouTube channel. Kana nakita niyo sinong screen kay mag-start na ko sa akong mga kadangag dito. So thank you so much. So shout out ha. Shout out kay ni Jonah Torres Gargoles. Shout out ni Rosalie Agaton. Shout out ni Ramil Awakan. Shout out ni Fatima Pearl Mira. Then, shout out ni Clarence Manaban. Shout out ni Johnny Boy Pedro. Shout out ni Johnny Victoria. Shout out ni Priscilla Alisna. Shout out ni Maribeth Taro Libradela. Shout out ni Leo Tulib. Yung shout out din ni Pasig Youth, yung shout out ni John Paul Balignot, yung shout out ni El Ganida TV, yung shout out ni Mike Pans TV, yung shout out ni Alberto Bigno Jr., shout out ni Lil J Gumban. Shout out ni Hanami Idaw. Shout out ni Rachel Pakulanang. Shout out ni Gisrel Amahip. Shout out ni Priscilla Alisna. Shout out ni Maria Femidis na keep safe always lang. Yes, Daniel. So mga kadangag, so thank you so much inyong pagtanaw sa mga video diri sa Kadangag channel. So kung sa ka pa sa mga wala naka-subscribe, just click the subscribe button din, hit notification bell para ma-notify ka or updated ka kung may bagong i-upload nga video. Kadang keep safe natong tanan. So padayon lang, then amping. So wala ba kadangag, so thank you so much again. So i-subscribe rin ako sa YouTube channel din sila mga ilang mga YouTube channel phone kung na namin mga cellphone nga mga kwan. So thank you so much. Kita-kits sa mga sunod pa nga mga video.